Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Wala. Numero ning Riyad. Giunar juga na. Pasingit kita. Tubagon ko pa ni. Pero, ibaurang na ba kong sirpok-dok? Pina, saon na ako. Tinggaling mahibawaan sa ko ini. Ha! Ahak pa ni. Paso-paso, Jubo. Paso-paso lang. Anak, paso-paso lang. Paso-paso niya pabati anong pag-ring sa cellphone. Ako wala kaning pislito, no? O di lang tubagon. Pero di lang ko tubagon. Maminaw lang ko. Bahala na. Pislito lang yun ako. Kaya parang... ako lang yun pislito. Hello? Hello? Jumbo? Hello? Jumbo? Ikaw ba ning nakatubag? Si Rian ni, ang pulis. Jumbo? Si P1 Rian Estrada ni. Jumbo, ikaw ba ning nakatubag? Si P01 Rian Estrada ning nanawag ni mo. Hello? Dili, Jumbo. Kung P01 Estrada ka, PO card saan ni? Jumbo, ikaw ha? PO card na day karon ha? Di na ka ganahang magkik-amiga na ko. Wa kami ngawa sa imong textmate? Ha? Jumbo? Mr. P.O. Card? Okay na ka? Hey, Jumbo! Are you awake? Ha? Santo? Wek? Wala pa, wek? Oy, in English na o Tagalog? O kinat sila o biniksikan? Pagtarong good. Oh, Mr. P.O. Card di ay. Bitaw? Unsay bitaw? Bitaw good? Unsam ko nang imo ipasabot sa imong pag-ingon nga bitaw, uy? Kanang... Unsay di? Di good. Di og bitaw ba sa laktod sa imong gisulti nga week ba to, week? Oh, ako sabot atong week unsa tong week? Ikaw good. Nganong mi text man kanako, Police Guaps? Pwede daw ko lang kunin mo sa akong pangansyam po. Rian lang good. Rian? Hanasab. Bitaw, nganong mi text man kanako, Rian? Kana. Mas ganahan ko maminaw, ana. Mi text ko ni mo kay... Kuan? Kay wa naman kami text na ko. Naunsa man ka PO card, oy? Nagsige naman lang kaghadi, ha? Naminaw ka sa kong gisulti? Mi text ko ni mo, kay wa naman kami text na ko. Nagdahom kong may kipangluuran ka na ko. Oh, luod ba, oy? Kagwapa ni mo. Di ko luon magtanaw ni mo. Maglaway noon ko. Ikaw, gid ha? Bitaw ba, oy? Nganong wa naman ka mo text na ko balik, Jumbo? Kuan, kining lawab. Ha? Kuan ba? Kanang... Unsay lawab? Bawal. Unsay bawal? Di ba? Kay kuan manggod kanang... Kay? Basta... Bawal, god? Unsa lagi nakabawal? Di ba? Kuan, ako ba? Basin kun masok ko imong uyab ba? Nga, manguyab ko nimo o niya. Ha? Unsa to? Unsa to imong gisulti? Basig masuko na ko nga kong uyab? Yung anak, gyud. Kisa may nag-ingon nimong na ako'y uyab, Jumbo, ha? Awa mo ta ka mag-ingon? Puro ingon man ka. Sabat diha, uy. Nagatsad ka da. Wa ko'y uyab, Jumbo. Di ko tuunin mo. Sa imo kagwapa? Parehas ba gani mo itsurang Rian Ramos? Yawa, di ko mo tuoy. Sa ato pa, may paglaon ba ko, ani? Ha?
Unsa to? Awa, joke pag may time. Hindi mo, Jumbo. But ba, maginay ako ganahan ni mo. Gana ba imong pagka-joker? Magawa sa problema. Tamalas o yaak. Bitaw, uy. Masuro niya ko das inyo, ha? Diha ninyo ni... Kisa ganito nga sa imong kauban diha sa imong gipuy-an. Brando man to, no? Ha? O, kuan kining musuri ka diri. Ayaw, uy. O siyaw. Di ka gusto musuri ko diha? Ay nga no, good. Naman ko'y tuyo. Basta, ayaw lang, uy. Ano man lagi? Mo lang. Basta lang. Ay, kalain. Magkikigala man ka kanako. Oh, lagi, pero saon, magod. Ay, Nga naman day, Jumbo, ha? Ay, lang kung pagsulti, ha? Sige, bye na, oy, bye. Ha? Bye. Peligro kayo. Sige, monitor ko ni Prokdok. Pulpida, iso na. Di na ba siya gusto nga makikita sa Brandon ni Bisan Kinsa? Magatabang unta si Jumbo nako da sa akong himuong hilom nga investigasyon bahin sa pagkawa ni John Milcar. Bisan ningon siya ni adto kagwatsi. Pero sa akong tan-aw, kasalikan siya. Pero nganong ingon og Sam. Murag do na siya gikahadlukan. Pero sa may ako mahimo. Mangita na lang tingali kog laing tao nga kasalikan o makatabang sa himuon kong hilom nga investigasyon. Si Elaine ka karon. Hain naman ka siya. Nabalakan ako niya da. Di sabyot ko makabasol niya. Nga naingon siya ni Ana. Ngawa na siya pagsalig na mo. Gipulaan na gyud tingali siya sa pagpinaabot sa kasulparan sa kaso sa hinikog mga si John Milcar. Pero si Robert ka, may naibawaan na ba ka siya kung hain na karon sa Elaine? Makalagot ni General Tipalo. Wa ka gud siya malocate pinaagi sa Global Positioning System kung GPS. Gi-off kiniya ang iyang cellphone. Kaya wag makita din sa electronic map o navigational screen. Maila ni siya mao'y tunay tuyo na ako. Kung ako na gani may tuyo niya, lisod kong takon. Pre! Nagtuo tingali siya siray akong masalikan. Oh! Siya na mitawag. Ang yangan may mi-appear din sa akong unit. Hello? General Tipalo? Unsa may nitabo nimo? Di ba giingnan taman ka? Giingnan tamang mga animala mo nga kinalan sa tanang ikayon makontakta mo? Labi magkinalan ko ninyo? Gikasubo na ko, Dok. Professor, na-receive na ko ang imong message. Hello! Kihago-hago pa ko ni type og message nga masend para nimo. Pero wahi mo nang mabasa. Sa gayon akong may signal na ang imong location. Di ba ako kagyud nga kontra sa akong buot ang ingon ining sitwasyon, General? Sorry kayo, Dok. Professor, kuan man gud... Ay, napagpatarungan pa, General Tipalo. Nakailan na kayo nimo? Kamong tanan nga akong mga tao na ilhan ko na kayo. Busa ayaw na lang kong patuhuan ni anang imong mga bakak. Kay wa malilong nako ang imong pagkahimabay. Sorry. Pamati. Yes, Doc, Professor. Mamati ko. Gusto kong bantayan si Elaine. Yes, Doc. Yes. Okay, Doc. Gusto kong mamonitor nimo ang iyang mga lakaw. Kay mitawag na ko sa Attorney D. Kasaligan
Si Elena mismo mo'y nangunay sa pag-follow up sa kaso ni John na makalagot. Oh, yes, Doc. Yes. Hello! Magsige ka lang ingong yes! Unyawa ka makaliho kung unsay gisugo ko nimo. Wa ko'y salig ni Atty. D. Kasaligan. Parihas na ba mong sakit? Sakit sa iro nga way kaayuhan. Og paminaw, ha? Kay doon na ko'y laing ipabuhat nimo. Mahinungdanong kayo. May nitawag sa bagon akong number. Kinsa man ka ni? Ako na lang tubagon. Hello? Hello, Miss Ellen Gonzalez? Kuan? This is Atty. Kasaligan. Attorney D. Kasaligan? Yes, Miss Ellen Gonzalez. Magkita ta. Doon ako i-update sa kaso ni John Melgar nga imong hinigugma. Unsa? Tinuod pa ni imong gisulti, attorney? Tinuod pa ni? Yes, of course. Dili ba mo man ako gipasalig nimo? Mao nga magkita ta. Sa inyong opisina? No, magkita ta. Nga magsabot og usa ka place diin anak ko'y kahupita. I have my car. Dadon ko ikaw nga to sa dapit din ako hikitan si John Melgar nga imong hinigugma. God! Unsa man? Asa ta magkita? Asa? Bingo! At last, na-track na nako kung unsa karon ang numero ni Elaine basis ang location. Na-track kini tungod sa tracking device and satellite and through 3D position sa latitude, longitude, and altitude. She's moving. Asa siyang paingon? Sundan ko pag-monitor ang iyang location o kung asa gyud ang iyang destination. Wa sabi ba? Gagi-monitor na ko siya bisan asa siyang paingon tungo siyang dama sa phone. Ni anak ko sa uptown area. Atubangan ining City Mall. Diin mo yung kikasabutan ni Attorney Kasaligan. Oh, may mitawag. Hello? Hello, Miss Ellen Gonzalez. I hope nga na nagkatubangan sa Queen City Mall. Doon na ko. Yes, Attorney. Di anak ko. Okay. Pabuta ko kay Agiot ka riya. Few minutes from now. Damn it! Kasi buto pa sa buti ni. Ni as electronic map. Doon ay koneksyon ang cellphone ni Elaine ug ang unit ni Atty. D. Kasaligan. Ug makita ko sa biris sa navigational screen. Nag-anam ka doon ang ilang location. Bullshit! Bullshit! Bullshit tuyo sa bugado kan Elaine! Pagka makalagot, na-traffic ni nung mayo, imbes doon na lang ko sa Queen City Mall. Nga na imutangan karon ni Ellen. Pre! Ginaminan na kong mukuyog siya nako sa dapit. Nga kong ipatuo niya. Nga dito na ko makita si John Melgar. Nga iyang hinigugma. Pandi ay, adto ko siya dadas o sa kadapit. Nga way makadisturbo na mo. Ug, diin na adtok usab kunis-kunis ang iyang pagkababay. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!